pagsimba mo, kay gituman mo ang sugo sa tawo. Susiha pag-ayo ang mga pagtulungan, nga dugay mo nang gitamdam. Sa Mateo 7:21, dili ang tanan makasulod sa gingharian, ginghariang bulawan ni Jesus giandam, alang sa mutuo ug magtuman. Ang tanang nadungog na kahalugi ang Diyos, ug tumana ang iyang mga sugo. Kay kini mao tibuok nga katungdanan sa tao, sumala sa gisulti sa Eclesiastes 12:13. Gusto ka ba na makaangkon sa kinabuhi nga dayon? Pamulong ni Jesus ngadto sa batan-on, bantayi ang tanang mga tugon. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, kung kamo nagatuo, nahigugma ka na ako. Inyong tumanon ang akong mga sugo, ug sa langit kamo makapuyo. Ang tanang nadungog na kahadloki ang Diyos, ug tumana ang iyang mga sugo. Kay kini mao tibuok nga katungdanan sa tao, sumala sa gisulti sa Eclesiastes 12:13. Tumanon ta, tumanon ta, ang kasuguan, ang kasuguan, ang kasuguan, ang kasuguan, ang kasuguan.